unsa day ang naong sa kapre, ma'am? Ani o. Ang mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema. Tame! Why is it the hot dog there is color brown? Lingwahe, Kay kining yawa, hasklang yawa agyo. violence, Saksi mo mapriso ka. Aga! sexual, horror, Sino yung kasama mo? ug droga. Nga dili pwede sa mga kabataan. Maayong gabi sa ato ang tanan kalanaw tabays. Atong sugdan ang balita sa usa ka lalaki nga mihikog matay human gibulagan sa iyang uyab nga usa ka bayo. Atong sayran ang dugang detalye sa live report ni Vince Koykoy. Vince Koykoy, unsay sitwasyon diha? Big boss, na ako karon dire sa punuan sa Talisay kung asa naghikog ang biktima. Aron atong mahibawan ug unsay hinungdan at ani atong pangutanon ang pulis nga nag-imbestiga ani. Big boss. Ma'am, sir, pwede ko makasama mo? Pero sir, unsa na may update sa investigasyon? Base sa mong gipangutan na ganiha, nga kining biktima nga may uyab nga bayot. Pero bulagan siya. Unsa may aksyon ninyong buhaton para masulbad ang kaso ng inyong biktima? Latas na to kung sa desisyon sa tigtungod. Salamat, sir. Big boss, adunay nakita ang tigtungod nga usa ka sulat sa bulsa sa biktima. Dahil sulat, sir. Big boss, akong basahon ang nakasulat dire. Man, dili na ko kaya ang imong pagkatalakino. Dagan kayo mi. Ikadrisi ko. Maong diri na lang ko. Diri na lang ko. Sama ni? Ma'am? Sama ni ma'am? Ano na, sir? Ang sumpayani? Sumpay. Sumpayaning sulat ba? Ambot laon sana. Big boss, wa ko kabalo sa sumpayaning sulat, maong pangutanon sana to ang minatay kay siya may nagsulat ani. Ano namatay ba? Wala lagi unsa. May rapot kay namatay ka kay dako kay mo ha. Mag-isipot ano atong Ma'am, excuse me ma'am, kay nara ko'y pangutan at minatay. Hindi na pangutan ala. Hoy! Unsa man? Samo ka namoy kabalong namatay nako. Unsa ni mong gisulat diri ba kay nagbalita ko? Ang sumpay sa kong sulat. Ang bidaw eh. Ang sumpay ani, ingon ani. Dire na lang ko taman. Ugo kay mo. Ingani din na. Sige, tulog dito kay patay naman ka. Basaw na kog usab. Mine, dili na nako kaya mong pagkapanakiro. Daghan kayo mi, ikatrisi ko. Mang diri na lang ko taman.
Big Boss, so maotong sulat sa maong minatay. Vice Koy, nganong nagmata mo man to nga patay naman gato? So ako to siya gipangutan na Big Boss kay wala ko kabalo sa iyang sulat. Ikan dire sa pulungan sa talisay. Kanin yung tigbalita. Vines Koy, balik sa'yo, Big Boss. Salamat, Vice Koy. Sa uban nga balita Bigos, nagwild ang usa ka lalaking man gipusan og kawayan sa usa ka estatuwa nga panda. Atong sayran ang dugang detalye sa live report ni Vines Pulpul. Vines Pulpul, unsa naman ang dugang detalye dito? Ma'am Tabingaw, nako karon sa lugar kung asa nahitabo ang insidente. Makita ninyo karon sa akong likod nga sige pag-wild ang mga biktima. Ma'am Tabingaw, bago ra jud naabot ang pulis nga nagresponde. Nagmaawi dira. Asa man do? Sir. Unsa man imong gikaingon anang nagmaawi diha? Kailangan aksyonan na kay maanad na. Unsa ang gusto nila? So imong nakita Ma'am Tabingaw nga nasuko na ang pulis nga nagresponde. So atong lantawon ug unsay buhaton sa pulis atong nagmaoy. Nak, tama na. Tama na. Unsa may problema diri ah? Ilum na nak, nanay pulis nak. Gibunalan ko gugusin. Kinsa may nagbunal nimo? Kinsa man tagyan eh? Tora zero. Tara, ito na to. Tara na. Ang Tabingaw, dito na sa pulis ang tagya sa estatwa nga nagbunal atong nagmaoy ganina. Atong aton ug unsay rason nga nung gibunalan sa estatwa ang maong biktima. Ma'am sir, pwede ma-isturbo? Nalang ko'y pangutana. Ma'am, unsa man to katinud nga mga gibunalan sa inyong estatwa ang biktima mo ang nagmaoy siya? Ano naman ang isa mong estatwa? Iya naman gibunalan. Dadadating na ako. Ngano dito ma'am? Malok man na naman estatwa o kapre. Unsa day ang naong sa kapre ma'am? Ani o? Bantog ra day Ma'am Tabingaw gibunalan sa estatwa ang mga biktima kay mura man day og naong og kapre. Ikan diri sa White Hills ang inyong tigbalita Vines Pulpul. Balik sa imo Ma'am Tabingaw. Salamat Vines Pulpul. Hug mao kana ang mga balitang katuuhan dili. Pero tuo na lang para Balitang maot una-una. pero katawanan tan-aw.